Usa ka 13 anyos nga grade 8 nga estudyante sa Hingoog City, Misamis Oriental ang namusil sa iyang nakabikil sa eskwelahan gamit ang usa ka improvised pistol. Ang suspect dali rasab na rescue sa kapulisan. Ang detalye sa report ni James Pauluya. Pasado alas 12 sa udto adlawng Martes, nabulabog ang Hingoog City Comprehensive National High School sa Hingoog City, Misamis Oriental. Dihang adunay nadungog nga buto sa pusil, sulod mismo sa mong eskwelahan. Pagsuta sa otoridad, nasayran nga usa ka 13 anyos nga grade 8 student ang namusil sa nakabingkil niining estudyante sab nga naa sa upper class. Pero result sa itong investigation, aduna ka na sila panagbangi sa sulod sa eskwelahan. So, the other day pa nag-start ang ilang panagbangi, personal nga diferensya nila. Dayo, on the next day, dito na naitabo ang pagpamusil. Swerte kuno nga wala maigo ang target niini ug didto naigo sa bongbong sa classroom. Paghuman sa pagpamusil, dali kuno nga misibat ang estudyante. Apan pipila ka oras na rescue sab kini sa 1st Provincial Mobile Force Company sa Misamis Oriental ug na-recover sab ang iyang gigamit nga armas nga usa ka improvised pistol. Sa karon nakakustodiya na sa Women and Children's Protection Desk sa Hingoog City Police Station ang maong batan-on ug nakatakda nga i-turnover sa City Social Welfare and Development Office sa Hingoog City alang sa tukmang disposisyon. Samtang padayon pang investigasyon sa kapulisan aron masuta kung nasa gikan ang maong improvised pistol. Kana atong giimbestigahan karon kay murag na daghan ang mga insidente nga natugapon ng mga improvised armas. So atong gipalawman unya ako na lang siguro nang ihatag sa Hingoog Police Station since sila man ang investigating unit ani. Ako si James Pauluya para sa At Home with GMA Regional TV.